ba? Di kay kanang gutom, maggupo ng gikan ng gluten, no, ng kaon, hantod nga, magushan. Guslan, mananarabaho, ta, mutarong dyan tagkaon, naguskan, tagmabuang. Kaya dito mo kaong tarong, mabuang, tagkatugkan, lami nang mukaon, tagtarong, arong kusgan, ta, mabuang, lagi. Siya mga ba? Hi guys! Buntag nagkaroon ng jalana po ni sa CR, istorya o mga basketball kay nagagustaan. Ay, grabe ka, mga gustaan ay ng mga tawhana. Tag 2,000 lagi, ingon si Harvey, Miami kung hindi daog. Kujaw doon sila, kaya pusta nila te. Ngano di kahilig og pusta te? Siya timidili, di hilig og pusta, pero kani siya timili sa si Harvey, pustaan ay ni sila. Tagdag ko ay raba. Ang ilang ipusta, gilahang kuan, kana bitaw sweldo. Sweldo nila ron kinsinasa mo gipusta. Kujaw ni mga tawhana lagi basta magpusta anay na. Tingon sa di mo hatin yami. Ayaw ko pinapilan. I-appeal na sila ka. Yami na sir, yung Lakers. Miami og Lakers. Ang 5,000 pustani. Wala Kujawa, 5,000. Mga Redskins, kunay sila mo ng kuan ba. Te, ingat to ara gimong buhok hapon te bakit ito? Pa, ingan na. Kung sa mamalit man kamo dyan ang hinlo naman hinuwa ng disabled. Kujawa kung kinagkubihanan dyan sa timidilin kay mamalit na tani sila og kape og kanang pan. Ano sa palito ni Jote? Wa sila mo dayon kanang hinlo na unsa naman ni ay, wa pa gali muna na in. Ba? Okay, Mana ko no. Diya magoy kanang ita mo na hinluan. Unsa musud na ko, bye-bye ninjo. Bye-bye puti. Karon ka Carluha ka. Kani si Carlo, likay-likay ka Carlo. Kani si Carlo, ibta ni gipon. Upat ka buok. Kanang santiig naman na si Carlo ug kuan. Kujaw na agbagang ni mo namrot nagbagang mo. Ay, namrot. Gihurot ang hipon nag puros itutod. Kalisod ko di sa kaon kay tutod ang hipon na napagali ikalimang ibot ani. Hi guys. Welcome sa my hipon. Kujaw lagi. 2 hours later. Ito na, unsa mo out na mi taw-taw do sa magka kay na sila magpa-picture di ba ni picture. Unsa gusto sila makita na ilang naong sa una maglikay-likay ni sila karon na jud maglikay-likay. Unsa mang out na tahoy. Tana. Unsa mang out na mi kay maniudto na kay ginagutuman na kay alauna na. Pas mo ng bitok. Lawas ni. Pas mo bitok ni Maria. A little longer than a few minutes later. Hindi pwede balik-balik ba? Bahala ka. Huwag ka di ka mapil. Mapil pa dyan.
Thank you. 20 minutes later. Guys, ting paniog to na usab ug karon kanang nagahuwat ko sa mga kauban kay tuan na malit pa silang sudan. Jag ako dili naman ko mopalit og sudan kay galuto kog sudan talong ko gibutang og sauce nga ginisa kanang nana ko ari ga kuwat nila ari da maganda minikinit og lamisa kay mo ang kuan sa siradaan sininaho kay basta makitaan tani. Unja nga pagsud na mo ari na naman day gauna og kaon ari na naman day si Jane ari sa kinalamian ra ba jug sudan. Kaya kitang sudan ay red rice siya. Paras migluto ni Jane red rice siya kanang iwas diabetic man na sa kinalamian ba jug sudan. Sa kitang sudan na ang patanawon sa isang sudan. Oh, isda nga bawo ko kahibaw unsa nang isda Dada po siya karne. At siya cute nga. Siya nagtubig. Si Surbo man si Kinit oy. Dada si Jin bisa siya nagkakaon unsa. Malipadson ba siya po siya nagkakaon. Bahala na naman ang uban di kakaon basta kasi Jin nagkakaon na. Wat-wat pa uban. Nanaliman ba day ka kinalamian ba sudan si Jane? Asa man si ang mga SGS ha? Jagawat-huwat lagi ko ari sa mga kauban kay namalit pag sudan. So sila si Harbe, JP, si Ome, si Carla naglalakaw si Carla man ba? Si Kenneth tawag ipauna ari kay aron mag-andam sa lamisa. Kani si Kenneth kay nagkagwapo na bayan ni karon kay kinahanglan lagi malupigan kuno kagwapo sa isang manghud. Kay kani manghud ani kay gwapo man na sa pharmacy, puti, sa gipangutan na bangon puti man imong manghud net. Ingon si Dabaw. Sa karon ning kamot lagi si siyang palit og katayon kay maputi lagi kuno siya kay ma-insecure kuno siya. Oh my god. Salamat nana agatong financier sa sudan di Dadaghana na ba jud gipalit kag sudan no? Para lami kuno kaon dadaghana jud lagi tanawa. 1 2 3 4 5 6 kabog ilang gipalit pagka sudan unsa na pa ko sudan pod. Dihan si Jaba. Di kay kanang gutom magpuno ang gikan og duty mo nang kaon hantud nga magushan. Kuslan man nanarabaho ta mutarong jud tagkaon aron kusgan tag mabuang. Kay dito mo kaon tarong mabuang ta dita kusgan. Lami nang mukaon tag tarong aron kusgan ta mabuang lagi. Sa mga ba? Ha? Saan na ang kuhan? Sutang papusta. Oh, nga man naminlad ko sa mua jagi. Buno mang mama si Kubed, nabuang si Kubed man to kay saring-saring. Tarong-tarong po ko itong vlog-vlog. Kalit ba? Abi ko si mama. Usay gipunit. Gibuno ni Jagiro. Buang si mama. Ay, di buang. Karabad. Takalan mo si Kwan. Unsa mag-prepare sa miya kay mukaon. Eh? Kay napas muna. Kwan, huwag ka doon. Ha? Kami ka ma. Kada ba? Kumbonan nan. Singko ako to. Singko ya, sa. Serisa yun, singko. Ito nga. Damo na yung sudan. Ano ni? Galuto na kung sudan kay Plastre. kuan pobre man kani kay mga rich kid man sila sabi si Ume. Serisa ba ito niya? Rich kid man si Ume kay Daw ko basketball si Ume. oy congrats din ni Harvey kani si Harvey oh. Daog. Dako pa dyan isa, dako pa dyan daog. Daog nila ka ng 6,000 kay hingabot. Unsay hingdaog di ay Lakers? Ay, Miami? Hingdaog sa Miami, kapustaan ay sila. Di hingdaog to si Melissa. Hindi, bali. Melissa ka. Nga. Dako sa naman pagpagmon kay mga una lagi may kay gutom na kaadyo kay Kasi yung tubig. hadlok tag mabuang tag dita kakaon ani kay. Sir, babangin ako rin. Bintahan na naman po ni mabuang mi ani ug kaon kay kusgan kay dagkog sudan. Guys, it's me Kids King Ayon ug karon is nako sa dagat kay nagabang ko sa palubog na araw. Ug kauban ako si Chris unsa nawahimik kay palubog na jud siya.
Sa datong sa kiopsi na ay nagi-practice umurag sa sinulog. Sinulog ba na ato? Oh? Dili lang makita. Wala na, palubog na jud siya. Chris, picture ko no ko Chris. Sige. Ha? Asa pagngon? A few moments later. Guys, kinanindutan jud diri sa dagat kay nakita nimo ang isang palubog na araw. Dito oh. Wala ko kapas ganiha kay ganiha jud mo nindot jud to ganiha kay palubog jud to siya as in palubog pa unsa. Karon langit-ngit na naon mo ko kapas. Da. Oh. Nawa naman nag-practice adto. Ang kauban si Chris, nagpauban ko niya kay kanang magpa-picture lagi yung takuaring palubog, wala na mamagi makaapas na may daghan tawad to.